Muna Doc Joy no natay texter dinhi gikan ni si Butchoy of Busay niingon siya Doc nganong gitawag og bag-ong bayani ang mga OFW since nagisgot ang gikag mga skill nga nangadtog no gawas kana mo na iyahang nakay comment ani yes Butchoy modern day heroes na ni sila tungod kay nakatabang sila kung wa baya sa ilang kusog kabaw ka unsay bugti aning ilahang pag-adto dito tungod kay gusto sila nga numero 1 makahatag sila arang-arang mga panginabuhi sa ilang pamilya, okay? But ang mo nang ilang purpose unya kay mopadama na sila dinhi ang nahitabuan ni tungod kay daghan kaayo ang niadto dito sa gawas unya mo-remit sila diri ang taxes ang nahitabuan na usagod ni siya sa major nga mga dollar earners sa Pilipinas niya kinanglan ba ta sa panudlanan og dollars para makabayad ta sa kinabitawong higher economic na nga mga activities no. So in fact kung wala ning atong OFWs unya ni down dahil panahon sa atong history nga ni down gyud atong revenues in terms of production mga inana tungod sa political instability sila baya ang wa gud mabankrupt ang Pilipinas sila'y nakaingon wa bankrupt ang Pilipinas no dili ta ka kuan kay bugat man gyud so sa ato pa Doc Joy gawas nga nakatabang sila silang pamilya nakatabang pod sila sa atong nasod pinagi sa mga taxes o kanang ilang gipamalit sir tats kay tanawa good kung di ba tanawa sa mga higala kanang sa inyong silingan karon nga nay OFW unsay may tabo mo palit siya o magbuhat siya balay o di unsa man inigbuhat niya balay di man siya mag-import og panday so, ang panday man sa silingan siya sa local nga mga naka-infuse siya og kapital dito sa local nga imbis nga dili ta to kapalit og bugas ang iyang silingan kay wa kay magpapanday karon kay nay magpapanday then nakapalit og ang panday do na siya skill ang iyang skill mo ay gibayran sa kwarta nga gikan sa OFW so naka-generate siya employment within sa iyahang sa iyahang silingan sa iyang komunidad o sa iyang local economy sad kay mamalit masadya mga so materyales mapalit siya og mga materyales so kani manggod kuan ni siya kanang unya unsay bugti ani Sir Tats mayon tuog ka nga dako siya bay nakapalit og mo ni na pero ang bugti ana kamingaw baya correct unya ikaduhang kuan dili baya lalim sa mga pamilya usahay na anay pamilyang nangabuak tungod kay na kuan ba kana bitaw tungod economic lagyo kaayo mga inana bitaw nga kuan so it takes strength baya gyud sa OFW ha mingaw kay naakas abroad oy ayo so no, meaning to say Doc nasa gyoy sakripisyo pod yes naamang gyud tay sakripisyo kani sila gisakripisyo baya gyud nila ang ilang pagmahal sa ilang pamilya. Correct. So ang bugti mo nang uban ba nga na imo ingon nga dili mi pinangga kay gibarter ra mi kwarta pero hunahunaa nga kung wala pa nang kwarta nga gipada sa inyong ginikanan nga naa or sa igagaw or sa ayaan dili lisod kay pagpalit og bugas kay walay trabaho sa lisod ang employment no unya dito arang-arang man in fact bisan gani musukol na lang atong mga OFWs og ginagmayra pero basta lang makapa-eskwela so in fact kung tan-aw nimo unsa may goal sa usa ka OFW makapa-edukar sa iyang mga anak ug makahatag og maayong pagkaon sa iyang pamilya og sa future. Yeah. So mo na siya ang pasabot ana Butchoy no ug usaban na to mga kaigsuonan nga kabahin og OFW. Unsay ila pong natampo. Okay, nasa linya karon si si Tatay Ite. Sir, mayong buntag kanimo sir? Mayong buntag sa tanan nga tigpaminaw sa programa sa pagtuki. Okay, sir, ikaw usama ka sa atong mga awardee no? Panahon atong 5th nato nga Rafi Trenial Awards. Sir, kumusta naman? Unsa man gyud nakatukmod nimo nga muhimo ka og mga maayong buhat ngadto sa imuhang komunidad? Kuan na siya kanang usa ka tiningob nga kasanatian sa kinabuhi nga na atong matagamtaman sa kuan ba kanang isip magserbisyo sa barangay kanang imong sinati ang mga mulo, mga reklamo sa mga tao panginahanglanon sa kinabuhi niya sa pamilya. Dayon usa na gud ni ana ang kanang kadaghanan gyud sa problema nga importante kay nilang gustong matubag kana yung maayong panglawas kanang health ba. Kabahin sa panglawas. Kanang health kanang problema ha. Maangkon man atong tanan libre kanang free ba nga dili bayran kay
kung doon narantay ka nang gitawag og limpyong tubig, limpyong hangin, mga abundansya og limpyong pagkaon. Nya kanang maangkon na nato kung doon na putaan ang gitawag og biodiversity conservation kay kanang limpyong tubig baghatag nagkapiskay sa lawas sa mga tao sa komunidad. Nya dayon kana sang limpyong hangin maghatag gyapon nagkapiskay nya libre ben gikan sa Ginoo sa. Dayon kon maato nang maangkon nya pinaagi sa biodiversity conservation makuha na nato kanang matubag nya problema sa among barangay kana yung tubig sa abundansya sa supply kay ang atong populasyon nagsige og kadaghan nya ang atong tubig wala gyud ni daghan naghinaon nagkaot-ot nagkahinay og kawala tungod sa pagkawala sab sa atong kakahuyan sa atong gitawag og watershed. So kanang tanan kanang atong gipaningkamutan nato nga masulbad so ang kasulbaran na anang atong gitawag og biodiversity conservation. So nananom tagkahoy onya dayong atong gialimahan onya gibantayan nato ang nabilin nga kakahuyan sa tinubdan og atong gipadaghan. So nidaghan ang tubig niya ang health problem nato matubag yun kung do nata anang limpyong tubig kay kada adlaw gigamit nato na pag-inom bali panghatag og kapiskay sa atong panglawas. Tatay Ite, usa ka sa among kapasigarbo no nga usas mga unsung heroes no. Sa imuhang nabuhat diha sa atoa sa komunidad no, diha sa Negros kanang para nimo unsa man ka importante no ang makahimo ka og kausaban diha sa imuhang komunidad pinaagi sa imong mga buhat. Kwadjud kanang importante kay ana kanang ang paghatag og kausaban kanang magagikan man po na gyud sa kuan kanang kung unsa ka kamatang sa leader kanang ang kausaban sa imong komunidad sa mga kinaiya sa tawo o sa kanang ada mga problema ba kanang naay mausab nga imbes palitan kanang atong dalan nga gusto mo gyud mausab kanang atong dalan nga agianan lang tawo gusto natong mausab nga mahimong kalsada nya pagka nagkalsada na gusto na sa mausab mahimo na sa masiminto nya ingon ana sab ang sa atong kinaiyahan gusto tang mausab nga gikan sa pagkainit o nya dayong atong mausab nga medyo mabugnaw nya ang komunidad ana nga makakita medyo murag modaye gyud nimo kanang malipay sila nga sila nakapahimulos gyud sa imong gihimo nga kaayuhan niya dili man sab na kay ingon nga kanang diha-diha dahil makabot mo lanat pa na siya og dugay-dugay nga panahon pero mapahimos lang gyud nga kanang malungtaron og madugay nga kanang basta panalitdan lang gyud. So ang kausaban sa katilingban kanang maayo kaayo na siya nga epekto unya diong sa imong kinabuhi medyo ang kalipay nimo mo pod nga maangkon. Para nimo Tatay Ite unsa man ang modern hero para nimo karon sa ato ang henerasyon para nimo unsa maning modern hero? Kanang modern hero so daghan gud kayo na siya og atong boto hunaon karon sa kanang katong mga tawo nga naghimo og mga maayong butang nga kanang dili pa kanang mahimo og maayong tuba anang butang nga dili lang tubag sa panginahanglanon ba nila kanang madala ang tanan ba kanang kung pananglitan maghimo kag butang nga maayo nga dili lang gyud nimo hunaon nga kanang apektado ikaw ra kanang dili bata maghinakog sa mga mahimo nato nga kaayuhan kanang daghan kayo nang himo ana ron nya wala lang ta kay balo kanang susama anang mga doktor nga adton og masakiton dayong kanang bisan sa kamahal sa tambal nya mo serbisyo gud sila nga gani anang murag dalang kinaluoy ba nya ilibre na gay nang uban nya sa nang magtutudlo nga nagtudlo kanang naghatag og kaalam sa mga anang atong estudyante. Ya magkuan ba murag mag-umol sa kaugmaon sa atong mga bagong henerasyon nga mahimong mamaayong tawo sa katilingban o kana modern hero gyapon na siya nya. Kana sa atong mga barangay kapitan tanan gyud nga mga public official nga hanang nagserbisyo sa tinuod kanang dili lang magunahon nga kanang ilang serbisyo may bugti nga mo kwan sila mo asinso ana kanang katog yung nagserbisyo nga
may tumong o alang kaayuhan sa tanan kana gyud siya, mga modern hero gina sila ron. Mhm. Tatay Iti, unsa may imong mga mensahe, no? Labi na karon nga magsaulog ta sunod semana, labi na gyud sa kaning gitawag tog araw ng kagitingan, no? Unsa may mensahe nimo alang sa atong mga kaigsuonan nga naminaw karon, labi na gyud sa tong pag-celebrate sa araw ng kagitingan. Kanang sa tanan nga naminaw, labi na gyud sa Sugbo, sa kaning palibot natong mga kaislahan sa Mindanao, dere sa Negros man ingon man sa tanan nga sa taga syudad o sa taga barangay, kana nga ako lang nga ikapaambit ninyo nga karon nga di man sa ingon nga karon ta magtud kay nag-celebrate ta sa tanang panahon gyud atong hunahunahon nga ang atong tumong sa pagpakabuhi dinhi sa kalibutan dili kay alang lamang kanato nga kanang sa atong kauglingon kundi do na kitay pakig-ambit sa tanan. So kanang ang atong gibuhat dili lang alang kanato og alang gyud nga kaambitan sa tanan nga mga maayo natong produkto og kanang mga resulta sa atong mga gibuhat nga maayo. Tatay Iti, daghang kayong salamat sa imuhang pakiguban kanamo karang buntaga. Daghan kayong salamat. Okay, may gala, no, mo to si Sir Rene Tatay Iti Vendiola, no, ang ato ang 5th Rafi Chaniel Awardee for exemplary individual, no. So usa to siya sa atong mga awardees sa atong Rafi Chaniel Awards, no. So mo to yang gipasabot nga importante kuno para niya ang modern hero ang pagserbisyo sa tinuod unya ang pagserbisyo sad nga adunay tumong og tuyo nga maayo, no. So nindot, no, ang mga mensahe mga higala ang nahata ang gipaambit ni Tatay Iti, no. Si Tatay Iti diay nag-base to siya dito sa Negros unya usa to siya kanang iyang eksperto ato kabahin to siya og biodiversity unya daghan siyang mga tungod sa iyang nabuhat nahimo na siya karong opisyal unya iyang gipadayon, no, ang iyang mga nahimo. In fact na abot na sa to siya glain nga mga lugar haron sad magpapaambit sa iyang mga nahibaw-an kabahin sa iyang mga buhat, no. So mga higala mo break una ta alang sa pila ka mga mensahe. Kahibaw pa mo kinsa ang Japanese commander in charge sa Philippines invasion ni atong World War II? Siya si Lieutenant General Homa Masaharu. Ubos sa direksyon ni Masaharu, ang mga nahimong prisoners of war human sa April 9 nga pag-surrender. Gipabalhin gikan sa bataan ngadto sa Camp O'Donnell nga mas na ilan nga death march. Giila sa US Military Tribunal nga guilty si Masaharu o gidawat ra usab niya kini bisan pa man wa niya gisugo ang brutal nga pagtrato sa mga piniriso. Ug ni atong April 3, 1946, gisilutan si Masaharu pinaagi sa firing squad didto sa lungsod sa Los Baños. Kini si Pagtukay Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag. Ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Gisugdan na sa pagpang-apod-apod sa pangagamhanan sa syudad sa Sugbo ang mga construction materials ngadto sa mga biktima sa sunog sa Barangay Lorega, San Miguel. Gipahigayon kini ni atong Miyerkules, Abril 2, diin di mo menos sa 92 ka pamilya ang nakadawat og tagnapo ka panid sa plywood ug sin. Ang mga biktima nakadawat usab og cash assistance nga nibalor og 5,000 ngadto sa 10,000 ka pesos sumala sa kadaot sa ilang balay. Matud pa ni Esther Concha, hepe sa Department of Social Welfare and Services, nga gikatakdang mahuman ang pagpang-apod-apod ni ining simanaha. Kay numduman nga ang mga biktima sa sunog ni atong Marso 18 sa Barangay Lorega, San Miguel, muabot ngadto sa 1,500 ka mga pamilya. Sa laing balita, subay sa tumong nga mapalambo ang mga nagkadaiyang health facilities, ang pangagamhanan sa probinsya sa Sugbo adunay plano nga makigalayon sa mga medical diplomat nga madistino sa nagkadaiyang provincial o district hospitals. Manawat ang Kapitolyo og medical specialist sa natad sa obstetrics and gynecology. Manawat ang Kapitolyo og medical specialist sa natad sa obstetrics and gynecology, general surgery, internal medicine og pediatrics. Matud pa ni
Isilda Sanchez, Provincial Board Member, ang maong lakang pabor sa mga pasyente nga gikan pa sa halayo nga mga lugar ug di na kinahanglan pa moadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center ug mas muminos ang makalas nga kinabuhi tungod sa taas nga biyahe. Sa katapusang balita, nakigalayon ang Department of Trade and Industry kon DTI Cebu Province sa Cebu-based handicraft exporters alang sa paghatag og panginabuhian sa mga typhoon survivors. Tumong sa maong pakigalayon ang matabangan ang mga typhoon survivors nga makabangon og makabarog pagbalik. Ipatigayon sa syudad sa Bugo ug sa lungsod sa San Remigio ang Coco Monkey Production Livelihood Project. Ang maong kompanya tighimo og sudanan sa ilimnon nga ginama sa gibangagan nga bunga sa lubi. Nahibawan nga ang maong kompanya nagkinahanglan og 5 hangtod 8 ka 40 feet containers matag bulan. Ang Coco Monkey Production Livelihood Project gibana-bana nga mopasanay og 300 ka individual nga trabaho ug gipaninguha nga makahimo og dili moubos sa 5 ka micro, small, and medium enterprises kon MSMEs. Kay numduman nga ang syudad sa Bugo ang lungsod sa San Remigio duha sa mga lugar nga adunay dakong kadaot tungod sa pagkuso-kuso sa Super Typhoon Yolanda. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong simanaha. Kini si Pagtuki Heidi. Paayong buntag. Kung panginahanglan kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Okay, balik ta Migala, no? Gamay na lang gyud atong oras. Unya nasa linya karon si Ma'am Tess Fernandez, ang kasamtang Executive Director sa Lihok, Pilipina. Ma'am Tess, mayong buntag. Mayong buntag sa dinha, kinsa di akong gikestorya. Yes, Ma'am Tess, kuyog nato dinhi karon sa istasyon si Doc Joy Hira. Hello? Hi, Miss Tess. Hi. Ma'am Tess, Kinsa nga mo akong pangutana gikaistorya? kanimo. Yes, Nakatapa ma'am. Ako lang i-note ha, kinsa akong gikaistorya? Si Tats Samson, ma'am. Atats, okay. Yes, ma'am. Ma'am Tess, unsa man ka importante para nimo? Ikaw isip usa sa atong mga unsung heroes, no, dinhi sa Na unsung heroes na di atoa ikaw sa Cebu. Okay. Ma'am, para nimo unsa man ka importante nga makahimo ta og kausaban, no, ngadto sa atong komunidad? Every day, kinahanglan yun ta maghimog kausaban. Because if each of us is living, kinahanglan padayon yun na ang growth for each one. So, kasagarang kausaban should start with ourselves. Mhm. And if we can ask everyone, nga every day is a new day, every day is another day to do good. Dako-dako na kayo ng kausaban, diba, Sir Tat? Yes, ma'am. Yes, Oo, ma'am. Oo. So, every day, if we, each of us, every day, we do our best. Every day. Yeah, So, it will ma'am, always be sa a imuhang best sa day. imuhang mga nabantog naman gyud ka, ma'am, no, nga usas mga tao, personalidad dinhi sa tua sa Cebu ug ibin gani sa dinhi sa Visayas ug Mindanao nga nakahimo na og mga buhat, no, nga maayo para nimo, ma'am. Unsa man gyoy nakatukmod nimo nga mohimo ka og mga kausaban, no, alang sa ato ang kaigsuonan? Murag siguro daan na nga values, Sir Tats. Yes, ma'am. Kay akong nanay gyud gipadako gyud mi nga kung naay angayan buhaton. Mhm. If it has to change things, then it has to change things. Palimpyo from dirty to clean. From raw to something cook, you do it. Ana gana siya. So, diri sa Cebu, pagsugod namo sa Lihok, Pilipina, for women man mi, unya nakita namo ang isa ka wala maistoryahe nga problema, mga mao ang violence in the home. Mhm. So, amo nang gi-raise. Because if we don't raise it, wa may kay balo if there is anybody else who will raise it. Mhm. And when we raise it, siyempre daghan kaayong reaction. It is not true. In other words, denial. For some people, nga nung gihilabtan man, what is personal. Pero pag sa data na mo, 6 out of 10, battered, it is no longer personal. It is social. If 60% of our women are being battered, then maybe it is not just a personal fault. Mhm. There is something in society that condones or nagapadayo ni ani nga klase sa relasyon. Mhm. So mao nang among gi-raise that 6 out of 10 women are being battered,
And I think sa newspaper, the first one who read it in that morning sa 1992 was President Ramos. Mhm. And he looked for that data that we were referring to. And based on that, ni order siya of the creation of police women's desk in all the stations in the country in 1993. Oh. So mo ni siya ay sinugdanan ma'am nga moong na-set up ni siya ang kanang women's desk diha sa ato mga kapulisan. Oo, mo na siya. So ma'am, nindot kayo ang mga epekto ni ini no nga labi na gyud sa mga kanang kaigsuonan tong kabaynan. Ma'am, para nimo unsa man ang modern hero, ma'am? Dili kaayo ko sir tats kakuan og unsay hero ha. Mhm. Pero if somebody who goes beyond sa iyang kaugalingon muhimo siya og maayo, in other words a good example, Mhm. but at the same time in the day-to-day life kay di man ta maka-expect good og mga miracles every day, but I think there are miracles every day. Mhm. Na every day of our lives if we do something good, and in situations where necessary we have to go beyond ourselves Mhm. and transcend the situation and do what we can do for so many people, para sa kuha hero na siya. Mhm. So actually pag Yolanda daghan kay heroes. Tinuod, ma'am. Daghan kayong ni tumaw. Daghan kay heroes. I saw kay naaman mi sa Tisa, and it's not kuan nga it's not an kuano kanang it's a simple nga komunidad. Most of them are very poor. Pero mo kanaog ka gikan sa bukid kay bukid naman tong amo paubos. At that time, right after Yolanda, there were so many corners na isa chapel, na isa ilalom sa tree, nagahimo sila og mga bundles. Wow. Nangutana ko, unsaon na ninyo ipanghatag ni namo ma'am para atong mga kaila namo didto sa Northern Cebu, sa Leyte ug uban pa. And these are poor people. Yeah. Okay, ma'am, nining ato ang pagsaulog karon sa araw ng kagitingan, no? That's next week. Ma'am, unsa may imong mga mensahe alang Ang sa ato akong mga kaigsuonan? mensahe is magiting. Every one of us has kagitingan. And I hope every day we really show and express that kagitingan in terms of preserving, making ourselves the better persons that we are, making our families the home that it should be for everyone as a refuge and as a growing environment, and making our country much better place to live in and the world a much better place to live in. And I think para nako that is kagitingan from each of us, and I think we can start wherever we are. Ma'am Tess, daghang kay salamat ma'am sa imong pakig-uban kanamo karang buntaga. Okay, salamat sa Thank Sir you Taz. kayo, ma'am. Okay, bye. So mga igala, mo to si Ma'am Tess, no? Fernandez, ang Executive Director sa Lihok, Pilipina. Ang iyahang awards nga nakuha ato tungod sa ilahang institusyon, no? Sa Lihok, Pilipina. Okay, so gamay na lang yun kayo, Doc Joy. Nindot kayo ang mga mensahe, no? Nga inyong gipaambit karon nila ni Ma'am Tess, ni Tatay Ite. Ma'am, kita sa Rafi Traniel Awards na matod pa nimo gipahigayon na ta no atong gi-extend. Ma'am, unsa mang pamaagi o unsa pa may angay mahibaw-an sa atong mga kaigsunan kabahin sa Rafi Traniel Awards labi na gyud sa pag-nominate no kay gi-extend man nato ang akong gihangyo ang atong mga suking tigpaminaw no ug ang nakadungog ni ini nga palihog nominate kamo sa mga tao nga naamang gyud may nailhan sa inyong komunidad or nadunggan ninyo nga nakatabang og dako og dunay impact nga mga institusyon. Palihog og adto sa website, karon internet sabi naman ang mga tao, so pwede adto sa website sa Rafi, RAFI, bisag i-google ninyo unya Triennial Awards niya, mugawas na siya. Palihog og nominate, butang dito sa inyong nominator, nagkinahanglan magud mig mga nominators. Ikaduha, dunat kitay mga partners sa ubang dapit sa Visayas ug Mindanao, either simbahan or mga NGOs kauban nato. Palihog og adto sad nila no magpagawas kitag newspaper advertisement ug palihog unta nga inyong mintabangan sa pag identify kung kinsa ning mga heroes kay pinaagi sa pagpagawas kung kinsa ni ang mga bayani nato karon mahimo ni silang example, mahimo ni silang nga dunag yun di ay kabayanihan sa atong kaugalingon para
ang purpose ani pagpalambo sa atong katilingban kay kinsa pa man mo palambo sa katilingban nga kuhaon nato ang challenge nga gihatag sa atong mga katigwangan katong nangamatay natong mga veterano o karon nga tigwang na kani ilan ning gibuhat pagbuhis sa ilang kinabuhi para sa kalambuan sa atong nasud mao na nga ato ning i-take up ang atong challenge, Yeah. no? Doc, natay caller, no? Na makahabol pa siguro. So, okay. May buntag, Sir Tat. Ay, Si hello, Abby mayong sa- buntag, ma'am, no? Si kinsa gay ni ma'am? Si Abby ni Sir Tat, Ay, Development yes. Communication Student sa Cebu Eastern College. Yes, ma'am. May Imuhang buntag mensahe. diay sa tanan. Akong comment lang is we may not be literally honor our yesterday's fallen soldiers' valor and integrity, but by doing and continuing what they've already established, we can become heroes of today. And also remembering their Memorial Day, which is the Araw ng Kagitingan. Wow. I'm very much thankful to these soldiers who fought for the freedom of our country. So, Marta Sir Tat, Salamat Sir Tat, kayo. pwede ko mo greet? Yes! Go ahead, ma'am. Mayong adlaw na tawhan di ay kang Sir Sam. Stay happy and God bless you, sir. Marta Okay. Sir Tat. Salamat kayo, miss, Salamat, no? Sir Tat. So, mo tayo mensahe gikan sa atong mga bagong henerasyon. Doc Joy, no? Ila pag yung itagaan daig value ang kuan. Doc, salamat kayo sa imuhang pakiguban kanamo karong buntaga. Daghang salamat sa Sir Tats ug sa atong sa programa ug pag-imbitar nako. Gikalipay namog dako ang pagtabang sa atong langbigit sa atong katilingban para pagpalambo, no, para sa atong kaugmaon. Salamat, Doc Joy. Salamat sa atong mga texters, sa atong callers, no? Salamat sa pagpaminaw sa atong mga suki diha sa Tinaan Naga, no? Salamat kaninyong tanan. Natapos na gyud atong tulumanon mga igala sa ngalan sa akong mga kaubanan sa bunat, si Miss Roxanne, si Ma'am Heidi Palapar, si Ma'am Domi Chua, atong Chief Operating Officer sa Foundation. Ako magpasalamat kaninyo mga igsoon sa inyong pakiguban kanamo hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw og sesyon. Mayong buntag, mga Bisaya. Kung panginahanglan kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Kahibaw ba mo nga adunay bataan Death March survivor nga nitaliwan karong tuiga? Siya si John Love nga namatay tungod sa sakit nga cancer sa edad nga 91 dito sa Osaka Retirement Home sa gawas sa nasud. Niadtong World War II. 19 anyos siya dihang nahimong miyembro sa New Mexico Guard ug naapil sa 75,000 ka mga Pilipino ug US soldiers nga ningtugyan sa ilang mga kaugalingon dito sa probinsya sa Bataan ug isla sa Corregidor niadtong April 1942. Matod sa SeattleTimes.com, usa si Love sa una 300 o 400 ka mga piniriso nga nagmarch siya paingon sa Camp O'Donnell. Gibuhian si Love niadtong 1945. Kini si Pagtupi Roxanne, naghatod ni mga gagmayng kaalam.